Higayon po, Lord, nga kami karon nagkatigom, Lord. Lord, especially, Lord, sa birthday ni Aya, Lord. Ikaw unta mag-bless, Lord. Gihay sa Lord sa pagdako niya, Lord, nga naikahadlok sa imo, Lord. Adunay respeto sa ginikanan, Lord, ug labi na, Lord, sa iyang mga pangandoy, sa iyang kinabuhi, Lord. Uban ni siya, Lord, tabangi siya nga maangkon ning tanan, Lord. Especially, Lord, sa iyang ginikanan, Lord. Ikaw ang mag-bless, Lord. Kagaya sa dugang grasya, Lord. O labi na, Lord, sa mua karon nga naa diri, Lord, nga nag-attend siyang birthday, Lord, ikaw ang mag-bless sa among tanan, Lord. Kagaya ni og kalipay, kalinaw sa mga tagsa. Tagsa nga kasing-kasing, Lord. Lord, sa pagkaon nga imong gi-provide karong gabi na, Lord. Salamat ani, Lord. I-bless ni nga pagkaon, Lord, nga makahatag dugang kusog sa among panggawas. Kinitan, Lord, among gipangayo, gipasalamatan sa ngalan ni Jesus, among Manluluwas. Amen. Amen. Happy birthday!